full force ang GSCPO. Bilangguan ang napaingnan ni alias Lady Gaga kanhi elektrisyan. Human kini nasapon sa mga otoridad sa pagpamaligya o ginadiling droga sa may barangay Imidihas, Butuan City. Giila ang sospek nga si alias Lady Gaga, Delphin Paisti, 40 anyos, single, elektrisyan pero karon beautician na kini o kasamtangan kining nagpuyo sa Purok 3, Ambangan, Barangay Ambago, Butuan City. Balor 81,600 ka pesos nga kantidad sa 12 ka gramo nga gidudahang shabu ang nasakmit sa mga operatiba sa gipahigayon nilang drug buy bust operation og nakuha sa posisyon sa suspek ang balor usab nga 2,000 ka pesos nga buy bust money og usa ka unit sa Honda Weave nga single motor. Ang suspek giilang street level individual drug personality sa syudad. Kining malampusong operasyon nagpakita sa walay puas nga pagpaningkamot sa kapulisan aron mabatukan og mapukan ang pagkatag sa ilegal nga droga og masiguro ang luwas og seguridad nga komunidad. Giawhag ang publiko nga magpadayon sa pagsuporta sa kampanya Batok Droga og ipahibalo sa mga otoridad ang bisang unsang kalihukan sa ilang mga katawhan. Nagmalampuson ang gibuhat nga buy bust operation sa pagpanguna kini sa team leader nga si Police Lieutenant Franklin Umoy, ang Assistant Station Commander sa Station 1 sa Butuan City. Sa pagkakaron, ana-ana ang dinakpan nakakustodiya sa Station 1 aron ato bangon ang salaod nga iyang nakomitar sa balaod. May kalabutan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, problema ba sa mata ang inyong gikinahanglan? Mag-Vision X Plus sa soft gel capsule na kamo. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, XFM News.